Hi guys! So welcome back to my YouTube channel for tonight's video. Yes, gabi na karon guys. And nasay ni sod sa ako ang brain cells since gimingaw ko og vlog. So gimingaw ko aning mga video. Actually ganina na ako nahon-naan nga video which is prank call. So naana jud ko yung mga prospects guys kung kinsa nga ako ang i-prank. But then pag share pa nako sa kong bana kay lagi siya manunta may akong pa videohon adto nga prank is wala siya musugot pag ingon ako nga mauni ako ang i-prank. Kay nga naman ga advance ang iyang una nga basin ko og lainog sabot, basin ko og masuko. My God, mao gani ino nga atong i-prank kay mao jud na ato ang mao na atong goal nga magawas ang iyang emotion pero wala gyud siya musugot kay. So wala na lang sa dako pugsa. Pero kay wala man siya musugot. Of course. Wa pa gyud siya kailas iyang asawa. Nga wala mo ko siya musugot. Di siya nga ako ang pagtripan. Siya ang akong pagtripan karon kay nga wa man siya mosugot nga akong i-prank. So karon siya nga akong pagtripan. So for tonight's video ang atong himon is actually guys pamuot ko nga amot lang mabuhat ba kanina ko no or mahadlok man ko or unsa ba, pero kay lagi wa man siya masugot wa man siya mo support sa ako ang plano nga prank call ganina. Wa na jud tay choice, wa kay choice kundili dato na lang yun mo. Our video for tonight is shaving my husband's beard. Akong himungutan akong bana. Ay Ginoo ko kay nga naman adto ra jud kong aging adlaw nagsigingon niya nga panghimungot na in town dong wala gyud siya manghimungot kay ngano mura kuno siya bata. Unya ako kay di magyud ko ganahan magtan-aw niya no. Kay ngano mura siya karaan kayong tao mura siya 40s. Marang di ko ganahan magtan-aw sa pag mingon siya nga nubo na iyang bungot or what else whatsoever unsa pa na diha iyang mga rason. Not valid for me. So karon kay wala man siya masugot sa ako ang prank video. Siya ang ako ang pagtripan. Nangita ko ganina guys og shave kung napabay shave nga pa magamit para di ta maglisod og shave no kay para tuloy-tuloy gyud ato ang shaving sa yahang bungot para hait. So karon guys kay ni uyon man ako ang kapalaran. Naagi tayo nakitaan nga shaves. So atong ko isa na lang gid ka book shave nga nabilin. So atong tuguan sa ning pakpak guys para dili siya makatigas. Oy, umanda kang bunguta ka. So karon guys, ako sa ning ibutang sa ako ang bag para dili siya makahalata ba kung anong nako itapad nga shave. So i-update na mo na later guys kaya wala pa man siya dire. Wala pa man siya. Kaya ito pa malanggi siya sa gawas. Mao na nga nakahigayon ko og himo sa atong intro. Nakahimo ko sa pagpahibaw ninyo ko sa niya to ang prank karon kay kung unya pa basig na ko'y chance kasi magdali-dali nasad ko no. So huwato na to ang oras nga matug siya og lawm na gyud ang iyang pagkatug. Didto na to i-execute ang ato ang video. Hope jud guys do nga mahimong success ni nga to ang pag-shave sa iyang bungot and let's see his reaction. So karon pa lang daan, sorry na lang jud. Mag-sorry na lang jud ko kay ngano laging wa ko nimo suporta kung gisuportaan pa ko nimo ganina sa ako ang prank video call wala taon tay problema karon. So kay wala man ka mo sugot, of course imong saluon karon. So guys i-update ra mo na ako later sa ato ang pag-execute sa ato ang video. 3 hours later.
Ay, sobra. Bagok. Tanahay mong siwang. Ah, nananga. Bukod na. Tanawa sa siwang. Ay, ginoo ko. Aman. Tanawa sa mong siwang. Aman mo. Nakaba. Nakaba. Ano? Nakaba. Ano na ng tiwasan? Ano na ng tiwasan? Sige, damag-damag. Mama, tanong. Pero nga ba? Ginoo ko, Lord. Aman. Sika. Ay, ay, ginoo ko, Lord. Bagok. Gitiwasan na lang na to ang iyang bungot, guys. So, ay, atong na-execute og tarong ang ato ang ay, wako kay ba og tarong makaton sa pagkato na di ko kapugong sa akong katawa, guys. Ato na lang gihuman kay nakabang man kay nakamata man siya, guys. So ato na lang gihurot og shave ang gayahang beards. Ginoo ko, Lord, gipukaw na himungutan. So guys, medyo naipit jud ko atong napita ba, medyo gikulbaan jud ko atong napita, pero napikon man gamay siya, pero wala siya mahimo, no, kaya saan man nakabang naman ang iyang buhok. So guys, thank you so much for watching. Comment mo kung unsa nga mga content ug mga prank ang ato inyong gusto nga ato ang himuon nga video for our next vlog. So comment mo, guys, kung unsa nga klase nga video inyong gusto makit-an nga inyong nga ako ang buhaton sa kumana. So comment lang mo, guys, mga challenges baron, pranks baron, or unsa baron nga mga videos, just comment in the comment section. Thank you so much for watching. Bye.